X E R ita rebook nih E O V E ita dobe ini tapi dia ay nawa nang ngarangin tabi buno tabi naga nang yaw to kasi ayan mo mati nang si Petro pi ay lutin na ko niko nang tawdo raga ay ngam jaro Ito ni tao, ay bakini, nangan numaiti duwe hena, ay hena numaiti rin. Nabi namang kamagkalaga, ay naghalagta mo si tao, ay bakan niyang numaiti tao. Ano nang bu, metik ta, first division ni Aida ni. Mani, ay metik ta po di first division na pass to po ni. Dugo, nausan na po di higher secondary na, fail mo po ni. Ay, nang higher secondary ta, fail to gaya ba? Metik ta na first division mo gaya ka. Po ito. Ay se tabak si po di, ay po di khal le, ado, nang kaso khalo na siya. Ato ay tabak mayami yung birake ng tamagda. Oh ito, adura ka dito. Ay wakal yung mga ito. Ang atawdura ka. Ay ngam jaro. Para sa ito. Uy kari. Chakla mo na suluri. Yung lesem tang sa agi. Ado ay mga lesem laita pa ninyo. Sina lesem si di ba ito? Si lesem ito. Mong man yun. Mong man yun. Ako na ko ito. Nang na metik ta first division o ya raga interview fail oi bun nam se kurkuri si ka bang les ni hajal le ba ma da dum nang da hajal le ba ma saraga ai si lai hai gra ko ni nang lai to ba mal ba se nang da wak ra hangi asida ina theli ba se tin nang para gam ta hai ro se ha si lai ba se bu si kari se B O X E R se di ita rebook ni kari rebook Này chỉ muốn mình đi tao đang chơi đi. Xui rồi bất hăng đi. Cái phải, ông có tận gan ông hàng gì có. À đấy, lấy được shampoo rồi. Bây giờ tôi ăn shampoo rồi. Lấy sao đi bớt rồi. Bây giờ ngang du nó lấy sao đi bớt rồi. Gì đi chơi cái shampoo nó mà mình chấm nó para hay rồi. Ra lấy shampoo rồi. Sẽ lấy sẽ mà sắp sắp này. À đấy, ngang sao tao nó shampoo đi bớt rồi. D O V E ita dobe. Nang diri first division ka malak tri ba nang asina ni interview hawak tri siya. Namay na si metik ta first division oy minga ba. Pare si taw kai taw ni. Oi dabak khalle. Ai bak pare. Ai di lagak phata bani ai tare. Aduna ai su no mate lakha ni da matama. Kai kana doin ho ji dam khallu ni ta kapna kana pote. Jumda ji chaw ni ngai su re hote. Ai yang ada evidence yang tentang pura ke? Ini evidence. Ino yang video bicina kau pun nak channel asibu subscribe tu kau kau kan? Aduh, adom nak kasih tanggung resep video siang kan nak ingin bawa kau nanti. Komen nama tang tambiramo.